sa asa mo to? Sa kuan, Santo Niño. Oh, Jollibee! Nang pangag. Tangag, Siglan! Buot man mo! Wa may Asa tali? plaben! Asa tali? Dito sa Niño. Santo Niño. Kabaw mo kabuang. Na may galin, Santo Niño. Bye-bye. Sige na, babay na. Sige, bye-bye. Plastic. Malakaw na, babay na May. para madali ka. Bye-bye. Bye-bye, guys! See you tomorrow! Palit tayo ng kwarta para wala kay kwarta. Iyang ko balik na. Oo, mauna. Amo ay mo ipalit. Ito. Dito man. Uy, anong nagbuot mo na siya? Uy. Shima, Ali. Napalit ko taho. Ay, tako na may noon. pahugaw ka, anak. Day! Kaon mi dalibi. Maong nilibe. Hi guys. Tayo ribut usap. Dali ra ayo na ilap to. Dali lang usap. Ayo na nakari ba? CCTV po. CCTV po. Pagganang ka CCTV po. Po. Pagganang ka CCTV. Kita juga diha magpabuyag ka. Pabuyag si Ale, magpabuyag. Iya, tutup na nato. Wala pa may. Ako na siya. Oh. Iya, tutup na nato. Wala pa may. Ako na siya. Oh. Shimmer! Wala. Dali sa ba? Magtigom sa ka. Kanala, dadabay. Pangitan bago anak bay. Lingkod dia, lingkod. Ay lagi sige kiat lagi.